15,000 nga cellphone kay gwapo kaayo igsuon. Ana ingon ang bata. Pero ingon dayon ang lula kay naminaw man ingon siya. Maayo kay barato kayo ang 7,000, ang 10,000, ang 12,000 nga cellphone para ninyo. Pero papalita og Biblia 700. Hala uy. Way panghatag diha. Amen. Ngano igsoon kapag dinhi sa kalibutan, perting baratuha ang mga kalibutanon nga kalipayan. Bisag unsa na ka kamahal. Para nato naningkamot ta igsoon. Pero pag abot sa pulong sa Ginoo, inudnod na ang pulong sa Ginoo atubangan sa dagway sa tao, musulti gihapon dili ko. Unsay gisulti sa balang kasulatan, kadtong mga tao nga dili makadungog sa pulong sa Ginoo, basid gitabunan ingon ang balang kasulatan, gitabunan na sa atong kaaway ang iyang mga mata, ang iyang dalunggan aron bisan siya mo tan-aw di na makakita, aron bisan siya maminaw di na makadungog. Karon igsuon, mangutana ko nimo, kung itsahan kag pulong sa Ginoo ganahan ba ka? Moingon na siguro, ako pastor, okay ra ko, tagaan ko nimo. Pero manghatag siguro tag sa kalibo, itsa diri mag-inilugay guro tao. Amen? Ang mga tao igsoon. Ninumdum ko igsoon, basta na ay anang mag-itsag pulong sa Ginoo, labyan-labyan na sa mga tao, ug di na ko matingala igsoon. Kay nga naman, ang kalibutan na puno sa kangit-ngit, apan ingon ang balang kasulatan, magpabilin og kinahanglan iiwag nato ang atong kahayag. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, ngining takna karon moingon ko sa matag usa kanato nga kinahanglan mga igsuon nga kinahanglan atong ipadako ang atong pagka-iglesia sa Dios, ang atong pagka-inanak sa Dios. Ayaw mo palabi igsoon, basin unya ba ingon ang balang kasulatan, ingon ang balang kasulatan igsoon nga ang kabalaka sa kalibutan ug ang pagtinguha sa bahandi sama lamang sa mga sampinit ug sa mga sagbot nga ninglikos sa pulong hinungdan nga ang punuan dili makabunga. Mga igsuon ko, ayaw intawon pagpalikos sa mga kabalaka ni ining kalibutan. Kabalo ko igsuon na balaka ta asa ta mamasahe karon. Kabalo ko nga nabalaka ta ug unsay kauno nato sa ugma. Unsay sulobo nato igsoon, pero ingon ang balang kasulatan, ingon ang Ginoo, ingon siya, dili mo angayan magkabalaka kay ginapakaon gali sa Dios ang mga langgam. Ginasuluban niya ang mga balili. Ingon siya igsoon, kana mga tawo nga magsigi pagkabalaka sa ugma, ingon siya sama sa mga pagano. O kinahanglan igsoon ko diya sa Ginoo, kabalo ko nga gusto kayo ta manginabuhi. Pero ang tinuod nga kadaugan, ang tinuod nga pagkadato, o ang tinuod nga paglambo, nagagikan lamang kana sa Ginoo. Igsuon ko diya sa Ginoo. Hinumdumi ang pulong sa Dios. Ingon usab, kaganinang buntag, diha sa sinulat ni Propeta Jeremias, gibasa na kong ang gidala sa kong ugangan kaganina, si Pastor Lucinio, nga nagisgot bahin sa pagkamatarong og mga dautan. Ako usahay kalabanan, ako makadungog yung usahay Nixon, subo po akong pamalandungon, nga usahay mas mahadlok ta sa tao kaysa sa Ginoo. Pero lang tao na to, unsay gisulti sa pulong sa Dios. Jeremias 17, versikulo 8. Asa kito ganina pa? Ha? City nga to sa 8, nag-ingon dire, bulahan, dire ta magsugod sa versikulo 5, igsoon, ingon dire, maayo kini, mao kini ang giingon ni Hiyuba, tinunglo katong tao nga nagasalig sa tao, og nagahimo sa unod nga maoy iyang bukton, og kansang kasing-kasing mibiya kang Hiyuba. Ingon ang balang kasulatan nigsuon, alaot ang tawo nga mubiya sa Ginoo, unya mosalig diha sa tao. Usahay igsuon pakaulawan ta sa Ginoo kay gusto sa Ginoo, diha ta saya mosalig dili sa tao. Makuyawan ang Ginoo igsoon ug mosalig da kasi mong kagalingon na hinumdum mo sa turi sa Babil. Ingon ang tao igsoon, magtukod tag turi nga moabot dito sa langit. Aron nga mahimo tag dungganon sa tibok kalibutan, ilat ang mailhan. Nga kita tawo ta nga nakatukod ta nga niabot sa langit. Ingon ang Ginoo, munaog ta dito, hulugwa kanang libugo nato sila. Nganuman, no, lahugayon na to sila kay nga naman. Dili gusto ang Dios nga mosalig lamang kasi mong kaugalingon. Kay nga naman igsoon,
Kung musalig lamang kasi mong kagalingon, diha moturok ang garbo. Unya, ang garbo igsoon, maura ba na'y makapatagak sa tawo, ingon nga nitagak kang Satanas, gikan sa pagka-Lucifer, nahimo siya Satanas. O kinahanglan igsoon, kanunay ang atong pagdangop diha sa Ginoo. Ganina, ingon ko ni Brad Junley, ana jud ko niya igsoon, nga, ang ligon nga pamuyo, ang ligon nga pundasyon sa panimalay, mao ang pundasyon nga natukod diha sa Ginoo. Dili sa tawo, dili sa salapi, dili sa kaalam mo kahibalo, kun dili diha gayud sa Ginoo. Ingon ang Biblia igsoon, gamot. Ato isulti igsoon, gamot. Diha kang Kristo. Tukod. Diha kang Kristo. Ako musulti ko igsoon, daghan kayong gipang barikos na pinangita o kalibutanon nga bahandi. Amen? Diha, ingon diha, gamot. Asay, daghan na kayong ipanggamot, pero barikos lang. Anong ipangbarikos naman igsoon? Pinangita o kalibutanon nga bahandi. Pero yung say gisulti sa balang kasulatan, pagtigom kamo og puntil nga naa sa langit. Kay ang atong puntil nga naa sa langit, walay makakawat ana. No, walay anay nga makakutkot. Walay taya nga makadubok igsoon. Kay dinhi sa yuta, maingon ko, kanang bahandi nga naa nato, bahandi nga imong gitigom, ingon ang balang kasulatan, mulupad ra na sama sa langgam. Undang nga nagtrabaho, bisag isa lang kasimana, di ba, pobre ka? Sa kaon lang daan mo igsoon, kanang imong hinaguang kwarta, tinigom-tigon mo, hurot na igsoon. Pero ako, moingon ko na mo igsoon, ang atong puntil nga naa sa langit, ang imong tinigom dito sa langit, way pagkakawat, way pagkahubas. Unya, ang nindot pag-igsoon, kada simba nimo sa Ginoo, kanunay nang nagadugang. Ako igsoon, magsige jud ko hatag sa akong eksperyensya, isip nga nangalagad sa Ginoo. Kay kaniadto igsoon, gusto ko magtigob og 1 million. Yung ko, gusto ko magtigob 1 million, isulat yun ako igsoon. Pag ihap na ko, abot man ay 40 ka tuig bago ko makatigob og 1 million. Ana ko murag wa man ay pulos niya ako ang kwinta-kwinta. Undangan ako igsoon. Ana ko igsoon, undangan ako. Ana ko kanang 40 ka tuig ba way gasto-gasto. Kanang tag 5,000 lang bulan, ang mga 40 ka tuig. Ano man? Ang kwarta igsoon, di nimo mapugan, mugawas gina. Amen? Pero igsoon ko diya sa Ginoo, sa among pagpamuyo, mga 12 ka tuig sa pagpangalagad nako sa Ginoo, unya nagmission mi uban mi ni pastor, gitunglo pag sa akong mama si Pastor Jan, kay ning ano daw ni uban ko ni pastor, nangadto may Iloilo, giundangan akong pag-eskwela na akong college igsoon para lang mulukdo og semento ug bato. Dito sa lapad kaayong basakan nga naa sa tunga-tunga sa suba. Igsoon ko sa Ginoo, ni ana ko mao gyud ni ang akong giundangan. Pastilan, kaingon ko, haruhay kay ko sa among pamuyo. Na ay balon, pagkaon, isa ka tibok, bangus, kanon na mo, kay mangisda ay man ako mama. Pag abot na mo sa Iloilo igsoon, magsigir may ka og bulad. Nang high blood, may kinaon, tulog adlaw, pamahaw pa na ito panihapon, dala snack. Bulad. Then kapi igsoon nga stick, katuluon na mugbahin, tungod sa kawaladon, kay giagian mig bagyo, ditong napita. Ang ahos igsoon, isa ka lingin nga ahos, 40 pesos. Inaanak kaliso dito, isa ka sibulyon, unsa ang sibulyon? Sibuyas Bombay igsoon, isa ka buok, 40 ang buok. Saging nga gamay kay anak igsoon, 10 pesos ikang busog. Grabe gyud. Labaw kabalo silang di ka taga diha. Ila jud kang tigbason sa kamahal. Muna igsoon nga ditong napita pag lockdown ako og bugat kayo nga batok semento ako. Sus man, mao ni akong giundangan. Pero wa ko kabalog ko paingon. Ning alagad ko sa Ginoo igsoon, bisag wa ko'y kasiguruhan sa akong ugma. Ingon nako ikaw naggibahala nako Ginoo. Pero pasalamat ko sa Ginoo karon kay tanan na kong giampo gipangayo gihatag sa Dios. Tanan na kong gipangayo igsoon. Gihatag sa Dios. Pamuyo, maayo nga asawa, gani bulahan kay ko sa akong mga ugangan kay bisag namatay na ako magpapa, pero gitagaan ko og ugangan nga grabe gyud nako kabulahan. Palangga kay ko sa katanan. Gani igsoon, ang akong asawa, wa gilibog akong asawa, pag manimba unsay buloton sa iglesia suporta. No? Grabe gyud igsoon og nakaingon ko ang kalinaw sa pamuyo usa ka kalinaw nga di gyud mabaryan og kwarta. Daghan kaayog na ay kwarta pero walay kalinaw sa pamuyo igsoon. Moingon ko og hagit nako sa tanang mga batan-on nga naa dire, labi na sa mga lalaki. Ayaw inta mo pagtapok sa gawas. Diri gyud ta sa sulod.
No? Kay unsay gingon sa balang kasulatan, ang mga iro ug mga baboy dito sa gawas. Tinuod na. Muna kay igsoon, pag maminaw ta sa pulong sa Ginoo, pag mangadto tag simbahan, ayaw mo pag-email kay perminti na sa balay. Panahon sa ting simba, panahon sa ting simba, ialagad sa Ginoo. Nganuman, tanan nimong pangandoy igsoon, bisan sa mga nanginabuhi karon. Sa una, wa ko'y katungod, musulti sa mga nanginabuhi, kay wa mo ko'y panginabuhi. Pero muingon ko niyo igsoon, ang sikreto sa panalangin, panalangin sa inyong basakan, sa inyong kahumayan, sa tanan ninyong ginaabot ninyo karon sa inyong yuta igsoon, naaara gyud sa Ginoo. Ingon ang Biblia igsoon nga ang Dios mao ang atong magkukulon. Kabalo nang magkukulon? Tigpurma. Kung unsay purma niya nimo, di ka kabuot kay siya may tigpurma nimo. Ug ingon ang Biblia igsoon, siya ang nagapadato ug ang nagapapobre sa tao. Amen? Nay nangutanan ako kaniadto igsoon, nagkawarak-warak ang ilang pamuyo. Tag-ilo-ilo igsoon, kung tinuod pa nga nay Ginoo nganong nainanimen mi. Pero ang sakto nga tubag ana igsoon, tungod kay wala ninyo giapil ang Dios sa inyong kinabuhi. Mawarak ang pamuyo igsoon kung dili ninyo iapil ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang lig-on nga pamuyo, lig-on nga panginabuhi, lig-on nga kinabuhi, matukod lamang diya sa lig-on nga patukuranan nga mao gayud si Kristo nga mao ang bato usab sa atong iglesia. Atong palakpakan atong mga Dios. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, katapusan nako isulti kanatong tanan. Hapit na mobalik ang Ginoo. Hapit na mobalik ang Ginoo. Ang mga timailhan, ang mga tilimad-on igsoon sa iyang pag-abot tuol na gyud kaayo igsoon. Ug ako moingon ko igsoon, duha ra gyud ang atong padulungan kun di man gay nato maabtan ang Ginoo karon nga panahon. Mga matay ta, duha ra gyud atong paingan. Banhawon na adunay pagkabanhaw. Nay pagkabanhaw sa mga matarong padulong sa kinabuhi ug naapoy pagkabanhaw alang sa mga dautan nga mao ang pagkalaglag, ang ikaduhang kamatayon nga mao ang asupre ug ang impierno. Ug ako igsoon nagampo ko nga kitang tanan magkitaay dito niya sa langit sa kapanganuran. Mag-isulti niya ko mo, ay nailma malipay jud kay ko. Just na meron gyud naa kadiri na ilma. Naniidin, kita ra gyud ta dinhi sa pagsugat sa Ginoo. No, ingon ang Biblia igsoon, magsinugatay, musugat ta sa Ginoo didto niya sa langit sa kapanganuran. Mao na igsoon ining takna karon. Di man to ta madato diri sa kalibutan, pero dato nakadaan kung nagsimba ka sa Ginoo kay siya man tagiya sa tanang bahandi bulawan. Dalay ko ng Dios, maayong buntag sa tanan. Welcome and happy Sabbath sa tanan. Amen.